Mga kabarangay, kininausab ang inyong Papa Cholo para sa laing sugilanon sa kinabuhi, gugma ug paglaom. Kini ang Barangay Love Stories din ang matag storya usa ka kahayag sa atong mga kasing-kasing. Dali, maminaw ta. Kadaghanan sa mga magtiayon nagdamgo nga makabaton og anak nga kabahin sa ilang unod ug dugo. Ang bata giingong timailhan nga matawag na sila nga tinuod nga pamilya. Ikaw, pila ka anak ang gusto nimo para sa imong umaabot nga bana? Hello mga suki namong kapuso o kabarangay. Laing panag-uban na usab nato diin laing sugilanon sa gugma. May atong hatagan sa pagtagad karon. Pinada kini ni Neri nga giuluhan taog. Baby for sale. Dear Papa Cholo, may adlaw kanimo og sa atong mga kabarangay. Tawag lang kog Neri. Di na ko tinood ngan, 25 anyos, nagatiman sa gamayng tindahan. Dugay na kong tigpaminaw nimo. Nilabay ang pila ka tuig og karon lang ko nakahigayon nga musuwat nimo bisag kay baw ko nga mabash ko tungod sa story nga akong i-share nimo. Apan tungod kay gibati nako nga magbilin kini og leksyon sa atong mga kabarangay, nakatigom ko og kusog ug kaisog sa pagsuwat ning maong suwat. Papa Cholo, taga probinsya gyud ko og high school ra ang nahuman. Daghan kog lain-laing trabaho kaniadto kay di sayon ang among kinabuhi. Ilo ko sa akong parents og nagpuyo ko sabay sa akong ate nga minyo og naay anak. Hangtod nga nagka-courage ko nga muhawa sa probinsya. Mayo na lang kay duna ko igagaw nga anda mutabang nako niadtong higayuna. Papa Cholo, ang akong igagaw nga si Ate Lorna nga maguwang nako 5 ka tuig. Nagkasuod mi kay sa bata pa mi, kanunay siyang magbakasyon sa probinsya. Sa riyang nakahuna-huna ko nga gusto kong mularga og Cebu ug motrabaho dinhi. Nag-take lang ko og chance nga matabangan ko ni Ate Lorna maong gi-message na ko siya sa Facebook. Tinuod nga nangita sab sila og maid ni Kuya Arthur. Mao nga niingon dayon siya nga tabangan ko niya. Siya ang nagpadaog kwarta para idugang sa akong pamasahe paingon sa Cebu. Ate Lorna, nga baso oh. Baso sa tubig. Salamat, Neri. Ay, gusto kang mag-init kog tubig para himuan ti kag tsa? Dili na. Okay na ko sa tubig. Sorry kung nakamata ka tungod sa mga panaglalis ni Arthur. Ay, okay ra. Uy, ate. Mapamasay akong pagpiyong. Asa man tos Kuya Arthur? Nagpahangin lang pero mauli ra tuon niya. Ate, kanon na ibagid mo mag-away si Kuya Arthur? Di man kaayo. Tinuod? Abi nimo, medyo nasurpresa ko sa kakusog sa iyang tingog ganina. Murag, pagyukok katungog nga nisinggit siya kusog. Kato pa lang. Basin kay gikapoy lang siya sa trabaho. Maong init ka siya. Nakadungog ka? Kung unsay among giawayan ganina? Medyo, pero dili tanan. Tinuod ang gisulti ni Arthur. Sa nako nga hangtod karon wa paghapon mi anak. Kay, unsa makiti ay nahita po, ate? Ay, kana kung okay lang ni mo ha nga mahibaw ko. Pero, kung di sad ka mo storya, okay ra pod, kasabot ra ko. Okay ra, Neri. Kaya ang tinuod, marag nagkinahanglan sab ko ka istorya karon. Upat ka tuig na ang milabay. Nagplano gid mi si Arthur nga makabato na mig anak.
Maong gisunod na mo ang tanang tambag sa doktor. Hangtod nga may mabdos ko. Naato lang sa akong promotion sa trabaho. Nadungagan na nga akong mga trabaho. Ug naan ako si kaupat nga buwan sa akong pagmabdos niatong tungura dihang nakuhaan ko tungod sa kakapoy ug stress. Ay, ate, sorry. Di naman unta ko ang mangutana, uy. Okay ra, Neri. Idugay na nako ning gipasaan sa kondugahan. Dugay na kong gisakitan ning nahitabo sa akong kinabuhi. Pero, di man mo kagustuhan ang nahitabo. Nganong gibasol man ka ni Kuya Arthur? Giingnan ko sa doktor nga huyang ang attachment sa bata. O kinahanglan ako nga makapahuay gyud. Pero wa ko maminaw. Kay bag-o man lang kong na-promote sa trabaho. Wa na ko biyahe ang maong promotion. Bisag nasayod kong delikado kini sa bata nga akong gisapak. Why usan ninyong gustong makuha ang bata, Ate Lorna? Pero naaon tako'y buhaton. Aron dili to mahitabo. Kapilan ako gikumbinser ni Arthur nga ma-resign sa trabaho. Pero wala ko siya sunda. Giingnan ako siyang akayan ako nga timanon ang akong kaugalingon ug ang among baby sa akong tiyan. Nga mas mag-amping ko para sa among umaabot nga anak. Pero napakyas ko sa pagbuhat ni Ana. Napakyas ko sa pagpanalipod sa among anak. Ate, di magit ka ang himbasol nun sa nahitabo. Bagay, sigurado man ko. Gibuhat yun nimo ang tanan aron maprotektahan ang bata nga imong gisabak. Ako ang inahan nga may pagtagad, Neri. Mas gipili na ko ang akong trabaho kaysa among anak ni Arthur. Gipili na ko ang akong kaugalingon kaysa malipayong pamilya nga dugay na namong gustong maangkon. Matuman naman gihapon na, ate. Nagtuo ko, basta kay bawal lang ta mag-ampo. Ihatag yun sa Diyos kung unsay atong pangayoon. Maong ayaw na papakawa sa paglaom. Wa ko mahibaw. Wala ko mahibaw. Gisunod na ko ang tanang tambag sa doktor na ko karon pero wa gihapon. Wa pa gihapon ko mamabdos pag-usap. You know, feeling na ko nga maunay rason nganong wa gihapon siya magpagkasal na ako. Kay gusto niyang makabaton-on aming anak sa dili pa may manumpa sa altar sa kaminyoon. Pero what if dili na ko mahatag niya? Usa may akong buhaton kung biyaan ko niya. Kay wa gyud ko'y abilidad nga magkaanak. Ready na ko kayang mawa siya sa akong kinabuhi. Dili na ko kaya. Nagkauli ra dayon sila Papa Cholo, si Kuya ug Ate Lorna. Sama sa sulti ni Ate Lorna, kanunay nga ingon ni ana si Kuya Arthur kung mahubog o ma-stress sa trabaho. Kanunay mo hisgot sa kaagi nilang duha. Ilabi na sa kamatayon sa ilang anak. Papa Cholo, kapin sa tuig ko nga nagtrabaho ni Ate Lorna sa dihang nakailan ako si Alexis. Nagtrabaho siya isip driver sa usa ka pamilya nga duol resab sa amo. Nagkasuod mi og maayo hangtod nga nahimo ko siyang uyab. Si Alexis usab dunay hitsura, moreno og maskulado og lawas. Milungtad sab og kapin sa tunga sa tuig ang among relasyon hangtod nga namabdos ko niya. Mao nga pagkahibaw niya, niingon siya nga di pa siya anda magkaanak. Iya pa kong gibasol og niingon nga mag-amping unta ko nga di mabuntis. And after that day, wa na jud ko kakita niya, Papa Cholo. Wa lagi mo pati maotong tawhan na, Neri. Ikaw masakot, nagpadakas bulatik atong tawhan na. Salbahe siya, Gina. Human sa tanan, iya lang kong gibiyaan. Sige lang, kung manguntak ka ni siya sa usana mo, ingnon tadayon ka, ha? Salamat ha, Gina. Sige. O sige, arin ako. Ikaw, kalma lang ka, ha?
Neri? Oh, Oh. Ner, palihog kong apil aning karsunis na ador sa imong pagpamlansya, be. sige ate. By the way, adtos merkado unya. Palit og baboy o tanon og mga lamas. Kay si Arthur ba, nang hagyog siniga nga baboy para sa panihapon. Pero ako lang magluto, aron makapahuway kay naghumani mas pagpamalit. Okay ate. Ako nang buhaton naman ako pamalansya. Oh. Kadiyot. Naghila ka? Wa ate Lorna. Mary, ayog pamakak, ha? Nang hubag imong mata, oh. Okay na ko, ate. Sa problema. Sabihin ko. Wa ate Lorna. Neri, di ko gustong mamakakan ako. Gitrata ko ikaw sama sa usa ka igsuon. Basta palihog ayaw pagtago sa mga butang nga makapasamok nimo. Kaya di ko magmalinahon. Kung kay baw kung naakay problema sa imong dughan. Masaligan ko nimo. Mahimo nimang isulti nako kung unsa nang imong problema. Ate, mabdus ko. Ha? Mabdos ka? Kasi amahan, ana. Si Alexis. Alexis? Mao ba na ang driver sa dakong bahay dool din eh? Oo, siya. Unya, nasayod na ba siya sa imong pagmabdos? Oo. Kabaw na siya, ate. Unya, ang sa may asulti? O sa may plano niyan duha? Maunay akong problema, ate. So, kaniyang naibawaan nga mabdus ko. Wala ko kakita niya. Ang mga maid nga kauban niya siyang gitrabahuan. Niingon, nga ni pauli na ko na si Alexis sa ilang probensya. Unsa? Nakikonsulta pa ba niya? May kaila ka bang lain nga mahimo nimong duulon aron magkastorya mo? Wa cute, ate. Unya, nag-contact numbers niya nga nakasave sa akong phone. Di na ako mag-contact. Lisod ko kayong pangitaon ang tao nga dili na gustong magpakita. Ngayon sa may mong plano ron? Wa ko kay baho, ate. Di pagyutsad ko andam nga mamahimong inahan. Wa makoy savings para sa akong kaugalingon. Ngano ba sana porma manibata sa akong tiyan, Uy, ayaw pag-ingon, ana. Nasayod ka ba? Nga gipanalanginan sa Diyos ang matag bata nga magpuyo sa sabakan sa kababae? Basta dili ka nga mo sa ingon, ana. Pero di pa ko anda mahimong inahan, ate. Di ko gusto mag-antos ang umaabot kong anak. Makatabang mi si Arthur nimo. Kay baw ka? Nakahon-ahon akong paagi. Aron dili ka mabug-atan sa problema nga imong gidakaron. Kuan, wa lang ko kay baw kung musugot ka ba sa akong gihuna-huna. Unsa man na, ate Lorna? Kung okay ra nimo, sagupon na mo ni Arthur ang imong umaabot nga anak. O kung gusto ka, bayram sabti ka sa imong anak. Aron makasugod kag tinuod nga bag-ong kinabuhi, Neri. Papa Cholo, nakalitan ko sa kalit nga tanyag ni Ate Lorna nako. O di pagyud ko ready nga mahimong inahan og wa pa kayo ko'y savings. Giingnan ko ni Ate Lorna nga huna-hunaon ang iyang gitanyag nako. Ningon pud siya nga pwede na ko siyang hatagan og presyo kung pila ang gusto na kong ibaligya ang akong anak ngadto niya. Siya na ang bahala sa tanan na akong check-up og vitamins hangtod sa akong pagpanganak. Ningon siya nga wa ko'y lain sabton kundi ang akong kaugalingon. Sa una, wa gyud ko sa akong hunahuna nga musugot ko nga ibaligya ang bata nga akong gisabak. Pero sa katapusan, misugot ko sa ilang gustong mahitabo nga palito ng bata nga naa sa akong sabakan. Papa Cholo, si Kuya Arthur nagstorya kaniadto bahin sa iyang gusto nga makabatonog anak. Ug naluoy ko niya. Nakita nako sa iyang mga mata ug sa iyang tingog nga naghinam-hinam na gyud siya nga makabatonog anak. Matod pa niya nga tungod tingali kay nagdako siya nga way mga igsuon ug layo sa iyang mga ginikanan. Gusto niya nga masinati ang pagkaginikanan ug bation ng tinuod nga gugma
sa iyang umaabot nga anak. Mapasalamaton usab siya sa akong kaandam nga ibaligya ang akong umaabot nga anak ngadto nila. Kay natuman ako ang usa sa iyang mga pangandoy nga gusto niyang mahitabo sa iyang kinabuhi. Butan sab kayo sila si Kuya Arthur ug Ate Lorna nako. Sama sa gingon sa akong igagaw, sila ang nagbayad sa tanan nga gasto sa akong pagmabdos. Nauwaw na ko kay nakita na ako nga daghan silang gipagawas nga kwarta. Mao to, nagpauli ko sa mga buluhaton sa bay. Pero giingnan ko ni Ate Lorna nga di ko mubuhat og bugat nga trabaho kay basin makadaot sa akong pagmabdos nga anak nila ni Kuya Arthur Papa Cholo. Kanunay kong ubanan ni Kuya Arthur sa akong check-up kay busy man si Ate Lorna sa trabaho. Mauto ang paagi para anam-anam ko nga magkagusto niya, Papa Cholo. Papa Cholo, gipugngan ako ang akong kaugalingon nga di maganahan ni Kuya Arthur. Hangtod ni abot ang adlaw nga ni confess siya nako nga nagkagusto sab siya nako. Og doon na mi sikreto og bakak nga relasyon. Sweet na ko si Kuya Arthur kung kami rasabay, labi na sa sakyanan. Ginginan po ko niya nga love ko niya labaw pa sa akong igagaw. Sa riyang may out of town seminar si Ate Lorna og pila ka adlaw siya nga wa sabay, nakahigayon mi nga mag-inusara. Diha na namo mapadayag ang among mainitong gugma, Papa Cholo. Kahumos baho sa magiluto Neri. Kadiyot ha, pangonsan ako ang stove kay luto naman ni. Oh, sayo malagi ka na uli ron. Oh, sayo gid ko kay gusto ko nga masulo ka. Bisa ka diyot lang. Kuya Arthur! Ayaw pangawag sa kondi ugoy. Sorry. Gilkan na kaya ko. Kamang good, di ko makapugong sa paghawak di mo. Gusto ko nga ikaw rang akong putahe karong panihapon. Buangit ka ha. Kay paubaya ka. Nga di pwede kay mo pauli biya si Ate Lorna. Ay, kadiyot lang. Basag di ko. Unsa ba? Uy, Kuya Arthur. Di lagi pwede. Maabdaw niya tang Ate Lorna. Sige na. Pero, pwede ba nga undangin ang imong pagsig tawag na ko Kuya Arthur? Dili ko ni migsuon. Uyap ko ni mo. Sa tawag ka lang kog Arthur. Sige, Arthur. Kiso na kape. Ay, kuya. Urag may nadunggan kung naglakaw paingon ni sis kusina. Basig si Ate Lorna na ron. Bibi, palihog na ako kay basig maabtan niya. Okay. Maay na lang kay white traffic. Ako maglisod sa pagbiyahe pa uli. Hi, Han. Oh, Arthur! Niya ka na dahil sabay? Nagtuo ko, mauna pa ko na mo. Ay, Kwan, say kong nauli kay naibahaw kong mauli na kakaroon. Gimingaw kay kuli mo. I miss you too. Katbus ko si Heartbeat. Sige, gaks akong hugot kay para mawang akong kakapoy. Kwan, nagluto si Neri. Naibahaw man gud siya nga, nahibaw siya sa imong paborito ba? O nga, gilutuan yung kanya sa imong paborito para panihapon. Ay, salamat. Maude ito akong nasimhutan, ha? Diyang misod pa lang ko sa sala. Pero, uy, dili kangin malihok ro, Neri. Basig ma-stress ka. Ni anang among anak. Di ba, sweetheart? Maog yun. Dili angin nga magluto ka, Neri. Pwede man gud nga maka-order amig pagkaon? Ay, okay ra, uy. Ate, kuya. Wa masabog ko maanad good nga di ko maglihok-lihok din ni sabay. Oh, okay. Bahala ka. Basta ampingin ang among baby, ha? You know, nga excited ka ay si Arthur sa umaabot na mong anak. Oh, sige, pag-prepare na kay mag-ilison ako sa konsinina. Oo, sige. Sige, Ate Lorna. Papa Cholo na konsensya sabko tungod sa sayop nga relasyon namo ni Arthur. Labi na nga dako kayo kog utang ni Ate Lorna. Butan kayo siya nako bisan sa sinugdanan pa lang nga wa pa kumabuntis sa bata nga iyang palito nako. Kay bawo man ko nga buutan siya nga tao kay wa gyud siya nagtratar nako og lain. Kanunay siyang magpadaog kwarta sa among mga paryente sa probinsya nga mangayo og tabang niya.
Mauto, siya pod ang unang tao nga ni santop sa hunahuna nga mangayo og tabang sa diyang gusto ko nga mularga sa Cebu para magtrabaho. Pero gihigugma gyud sa akong kasing-kasing si Arthur ug kana nga gugma maoy nakapildi sa konsensya nga akong gibati. Kanunay kong gisultihan ni Arthur nga seryoso siya sa among relasyon ug love ko niya labaw pa sa akong igagaw. Mao nga nagdahom gyud ko nga sa katapusan ako na gyud ang pilion ni Arthur nga makauban kay ni Ate Lorna, Papa Cholo. Ner, istoryahe ko. Wa ba nimo makita nga bisikos pagpanglimpyo? Huno nga una na. Kay baw ka, Arthur. Pasino niya makamata si Ate Lorna? Ug maabtan tang nagistorya dinhi. Siguradong may buong gyud siya. Sige, ingon ini na lang. Padayon ka sa imong gibuhat samtang makisulti ko nimo. Ay ngano pang kulit man kayo ka? Unya na lang gud ta magstorya. Kabi ipakuha nimo tagda. Ginanati ka, sakit akong o. Sabi lisod sapton, ana. Sakit gyud ka imong o nagselos ka lang. Kay nag-date mi si Lorna gahapon sa 9th year anniversary namo sa among relasyon. O nga nang magsilos man ko. Mahog na gud og asawa nimo si Ate Lorna. Bisan pag di mo kasado kay nagtipo na baya mo. Ug ako, gihimo na nimong kalingawan. Mangwa ko'y katungod nga magselos. Sige, sulti mo? Neri, wa ako makigrelasyon nimo aron lang magpalabay ko sa oras diha nimo. Nibaw ka, anak. Ayaw na lang ta. Ikaw paghapon ang akong pilion at the end of the day. Tinuod? Pilion ko nimo tali na mo ni Ate Lorna? Oo. Tuhod kay love, tika. Mga ay pagkilak diha. Kay di ko gustong dunay mahitabo sa imong gisabak karon ang atong future baby. Dali, be. Dakos na ako. Basta hinumdumi lang, ha. I love you. Ug way mausab. Kasi buti pa sabot ini. Ate Lorna? Nakakos mo. Ikaw, Arthur. Unsa to ako nadunggan nga love nimo si Neri? Kanus na alang magsugod ni imo Lorna. angan. Lorna, kadiyot lang. Pasapton tika, pero kalma lang una. Dili! Ayaw pagdoon ako. Og labaw pang ayaw kong hikapa. Karon to bagang akong pangutana. In a relationship among duha? Ate Lorna, sorry! Sorry! Sorry sa unsa! Para sa mong pagbaway din sa akong bahay? Lorna, palihog lang. Kalma lang una. Ay pagsakit. Na naman! Nauwaw ka! Nauwaw ka sa itong mga silingan nga makadungog nga na ako'y bitin o baboy sa akong bahay? Unsa man na sa mga una-una, Arthur? Mas pilion pa ni mo ng bitin nga babae kaysa nako! Ate Lorna, naghinupra ka na, ha? O nga naman ko nang di magkupilion ni Arthur, ha? Kahibaw ta nga mas maayo pa ko kay nimo. Kay mas mahatagan ko siya og anak. Dili parehas ni mo ay gamit. Wagga ka naong! Wag kayo utang mo pa! Ay, Ate Lorna! Gusto na! Puyot ka din sa akong bahay! Kitabangan kita! Gipataon! Gibuhi! Ang mga may bayad ako sa bahisa ka! Lorna! Lorna! Igo! Ikaw ni Arthur! Gupon ako ang naong inibabayan na! Dugo! Nagkadugo ko! Arthur, ang akong anak! Diyos ko! Akong anak! Nagkadugo tuod ka! Neri, dali! Pasahon tika! Dadun tika sa ospital! Ang akong baby! Di ko gustong mawa ang akong baby! Dili! Diyang nakagawas nako sa ospital, gituman ni Arthur ang mga plano nga iyang gisulti nako, Papa Cholo. Nag-abang siya gamayng bay para namong duha. Nahibawan rasab sa uban ng mga paryente ang akong gibuhat nga nangilog sa kaipon sa akong igagaw nga si Ate Lorna.
Mga daghan ang nag-message nako sa Facebook ug nag-text nako nga di maayo tungod sa akong gibuhat. Giingnan ko ni Arthur nga di ko tagdon anang mga butanga kaya nga importante. Nagkauban ming duha ni atong mga panahona. Papa Cholo, kapin sa usa ka buwan nga naa sa incubator ang akong anak sa dihang namatay na gyud siya. Di na makasugakod ang iyang lawas ug matod sa doktor ug sakit kayo para nako, ingon man kang Arthur. Kaya nagdahom siya nga makabaton siyag anak, bisag di niya kadugo. Giisip niya ang akong anak nga anak. Ambot lang basin na wa pa mi idestino ni Arthur nga makabaton og anak. Mao nga sayo nga gikuha ang bata nako. Di ko gustong maghuna-huna nga karma ang maong nahitabo tungod sa akong sa nga nahimo. Kay di sab ko gustong makonsensya kay giilog ko si Arthur sa akong igagaw nga si Ate Lorna. Karon Papa Cholo, si Arthur ug ako hapit na magtulo ka tuig pero wa gihapon ko na mabdos pag-usab. Usahay ma-pressure ko kay feeling nako gusto ni Arthur nga magkaanak mi. Kanunay siyang mangutana kung wa pa ba ma-delay ang akong regla. Unya gipa-check up ko niya para mahibaw na mo kung naa ba ko'y komplikasyon sa matres. Ningon ang doktor nga wara ug maghuwat na lang. Ambot lang kay sa kadugay sa among panagtipon. Wa pa mi anak. Murag hinihinay na ako nabatyagan nga ang akong partner nagsugod na og kabugnaw nako. Ug mahadlok ko nga basin sa umaabot, moabot pud mi sa point nga iya kong ibaylo sa laing babae. Sama sa gibuhat niya ni Ate Lorna. Papa Cholo, din na lang nako tapuso ng akong suwat. Nabatsyagan ko nga daghan ang mga tao nga atong mga kabarangay nga naglagot tungod ni ining akong istorya. Pero sure ko bisag unsaon naagyoy makarelate labi na katong nahigugma sa saktong tao pero sa sayop nga panahon. Ang inyong forever kapuso o kabarangay, Neri. Salamat kabarangay sa inyong pagpaminaw sa Barangay Love Stories. Hinaot nga nakahatag kini ninyo og pagtulunan og inspirasyon ang matag istorya nga atong i-share diha kaninyo. Hangtod sa sunod higayon kabarangay, ug salamat.